Ang atong ebanghelyo karon nga bago pa nato nadungog, nagsaysay sa duha ka mga tao nga diin adunay dakong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang una, mao si Jairo, nga miduol sa atong Ginoong Hesus tungod sa iyahang anak nga babay nga nasakit. Gani, gideklarar na sa iyang mga sulugoon nga namatay na, dili na lang atuon. Apan giyadto gayud ni Hesus o gibalik ang kinabuhi sa mong bata. O mausab ang usa ka babay nga dugay na nagtalinugo, no? Way hunong-hunong ang iyang pagdugo. Giayo usab siya ni Hesus. Pinaagi lamang sa iyang pagtuo nga bisan makahikap sa sid-sid sa sinina sa atong Ginoo. Mga kaigsunan, ingon niya na kung unsa kagamhanan ang ato ang pagtuo. Makahimo og milagro kung mismo ang atong pagtuo hingpit og lig-on og way pagduha-duha. Sa makadaghan sigurong higayon, nga din ang atong pagtuo gitay-og, no? Daghan mga higayon nga diin makulangan kita kung naabagyo Dios tungod kay sa atong mga pagsangpit, sa atong mga pagampo, wa manggihapon dunggang atong pagampo tungod kay ang sakit na atong mga tao. Gusto tag dali-dali diha dayon gani ang babay sa maong ebanghelyo na atong nadungog. Dugay na ang iyang sakit, apan wa siya muhunong sa pagsangpit, pagpaabot sa higayon nga makaduol o makahikap sa sinsin ni Hesus. Mao kanay labing importante mga kaigsoonan nga dili kita kahutdan o paglaom sa atong pagtuo. Nga bisang makinaunsa nga mahitabo sa atong kinabuhi, liguno na ito atong pagtuo. Ayaw yun pagbuhi, no? Kaya ang problema ko na itong mga tao, kung nanatas problema, mga tumang na ganit problema, ang una na itong buhian, ang ato ag yung pagtuos Ginoo. Di na mo simba, di na mo ampo, no? Mulaylo na, ang sangpiton, lahi na, musangpit na sa amigo, mag-inom, take of drugs, ang uban tungod sa salig sa ilang kagalingon, di mo sangpit o Ginoo, maabot ang depresyon, manglayot na sa building, manglayot sa taytayan, tungod kay di na sila kahinumdum sa Dios nga diin nagpaabot lamang o naminaw sa atong pagsangpit. Bisan gani ang mga disipulo, ang mga apostoles, kung nahinumdum mo sa ebanghelyong niagi, gitayog ang maong sakayan nga ilang gisakyan. Dagkong balod og hangin, apan si Hesus naa naguban kanila, nangahadlok sila. Mao nga ilang gipukaw ang atong Ginoo nga natugi ng Ginoo. Wa ba ka malisang dihang hapit na malunod? O ngingon ang Ginoo, pagkadyutay sa inyong pagtuo, pagkadyutay sa inyong pagsalig, o iyang ipahunong o ipakalma ang hangin o balod. Busa makigsunan, dihan dapita ato ang aninawon ang atong pagtuo sa Dios. Mubuhi na lang kas Ginoo bisan sa dyutay natong problema. Maproblema lang kas pinansyal, buhian na nimo ang Ginoo. Maproblema ka sa imuhang balatian, buhian na nimo ang Ginoo. Sakit, trahedya, o aksidente diha sa pamilya, nga muabot usahay nga wa nato damha.
Mubuhi na kasing mong pagtuo sa Ginoo. Wa mangani ang Ginoo nga daan ng gihalad o giula ang dugo para sa atong mga sala. Nya karon pa ka mubuhi sa imong pagtuo sa Dios. Busa makigsunan. Mao kani atong dadon sa atong pamalandong nining karong Domingo ha. Unsa man kalig-on ang akong pagtuo ngadto sa Dios. Nga bisan pa man sa muabot na akong mga problema, bisan pa man sa unsa nga mutay og mga kalilisa nga panghitabo sa atong panahon, sama kalig-on o way sama ang imong pagtuo sa Dios nga dili gayud matayog o dili gayud matarong. Manindog itang tanan. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa